Hi bye, og sa tanang mga naminaw karon. No need to introduce myself. I just wanna share my story with this crazy girl. Kindly hide the identity of this account. Someone will hate me again. By the way, I am a professor from Davao City. I am so professional when it comes to school. I'm not strict, I joke, but I don't make fun of your grades. The grade you'll have is the grade what you deserve. I never encounter a student na ginahate ko. Only this year. Bihira sa kuha ang mo-absent bisag first day of class pa na. Moabot jud ko for introduction. College freshmen knows what's the rule. Walay late og mag 50-50 jud ka kung mo-absent, absent jud ka. But I'm aware nga naa sila yung mga strategies before because I once a student and I was with different types of students po. Sa college, uso ng invisible student pero tingala ka na attendance. Didto na ako nakaila ning bayhana. Call her Ara. And si Bea nga her best friend nga nag-attendance sa iya, bisan wala siya. I was calling the name how many times pero walay motubag. Then niabot na babae. Long hair, chinita, chubby cheeks, tangkad, unuran. Nitando ra siya sa ako og nilingkod tapad siyang amiga. So I called her. "Miss Ara, karon ra ka niabot?" Mitubag siya, "Yes." "Nganong naa kay attendance?" Mitubag siya nga, "Ambot sir, I just arrived." Gitutukan ako siya, wa jud siya mamilok. Hawod kay mamakak. Pagkuman sa time, gitawag nako siya og istorya. Ako siyang giingnan nga sunod di na malate-late kay wala ka sa high school. Mintubag lang siya og "Yeah." Ug ako siyang giingnan og maestro nimo imong kaistorya. Mitubag ra siya og "Okay." Sa mao to nga pataas lang jud kog pasensya. She's the first girl who treat me like nothing jud. Mao to among first encounter. Pero natingala ko. Kay siya man untang nakasala, nganong siya pa ang magminalita sa ako ah. Maabtan ko na siya nga sipatan ko pag maabot na ko o moagi ko. Motaas day na iyang kilay pag magsugat ang mata. Napadyoy kasa nga nagpasilag papers sa akong office, tapos ang iyahang nawong kay daot kayo. Murag na pugos ra gyud siya og atubang nako. And I love it when she do that. Basta sipatan ko niya, masuko siya. I really think I'm crazy nga ganahan kay ko nga masuko na siya sa kuha. Basta mapansin lang niya. Naay time nga nagkasugat may kauban niya, iyahang friend, dadto sa may market. Kabalo kung di unta siya mopansin, pero kay nakita man niyang friend sa kuha, maong nakaduol siya gapil. Ingon niyang friend nga, "Hi sir, evening." "Hoy, pag-hi pod." Then maingon si Ara, nga, "Oh, maldita jud." Then maingon ko nga, "Evening, kamora?" Mitubag si Bea nga amiga niya nga, "Yes sir, naa kay kauban?" Mitubag ko nga, "Wala." Then maingon siya nga, "Ikaw Bea naa, tara noy." Then mitubag si Bea nga friend niya nga, "Bastusan ni Moy. Tara sir, banta." Then mitubag ko nga, "Ayaw na, enjoy mo." Then gipugos ko ni Bea, mao nang mikuyog na lang pud ko. Naguban ko sa ila pero distansya kayo siya sa kuha. Ana pa siya ang ma-issue daw ang mga tao kay basin ingnon pala nga sugar daddy daw ko nila. Buing jud bayhana. Kabata pa na ako. Maldita siya pero sa ako ara. Butan man kay siya sa tanan except jud sa ako ah. One time nagkaon ko sa Mang Inasal, niabot siya sa pikas table tapos ni kaon. Only rice pa. Gitutukan nako siya, gwapa gyud siya. Chubby pero gwapa. Maldita lang yun siya sa kuha. One time na late na pud siya tapos giistorya na ako siya. Ana siya nga nakamata man daw siya 1 hour before my time nya, nakatulog daw siya balik. I ask why. Ana siya nga di daw siya ganahan nako. Prangka kay siya mo istorya. She even tell me nga naglagot daw siya sa akoa. Sukad ato, I am starting to impress her. Dili na kay ko strikto. I always give smile to them pero way paglubad iyang pagkamaldita Japon. Until finally, I have the guts to confess my feelings. Ako siyang giingnan nga, "Ara, I am so bothered by your presence every day. I want your eyes on me. I want your full attention. Ara, bisag masuko ka sa ako ah, malipay na ko. At least na kay na feel sa ko ah." Then ikatawa siya tapos giingnan na ko, "Pangita ni mo eh. Gusto ko masuko pero wa na lang jud." Mas nalipay ko kay first time siya nga nikatawa na ako iyang kaistorya. He let me court her. Pero ginabara lagi ko niya. She always told me about my profession, that it's important. And I always remind her na daghang way para makatrabaho ko. Di lang ka mawala sa kuha. And she will only respond nga okay. Sakit siya ang kiligon nga wa joy pulos. Wala pa ko niya gisugot ato. Nihilak na siya sa akong tubangan, begging me to bring her na itakas na ko siya kay i-arrange marriage daw siya. Kulba ko sa tanan, kay half Chinese siya o ginapush daw siyang angka niya na itali siya. One week to nga wala mi kakita. Nay rumors na ikasal na daw, then naasad nga gitago daw. I contacted her pero out of the coverage. Timing sad nga gitawagan ko sa kong daddy kay naa daw may family dinner. I can't refuse kay important matters daw and I'm planning to ask for my dad's help to find my queen. Pero nisiga akong mata sa pagkakita nako nga naa sa lamisa with my family. Naa diadto ang family ni Ara and her. Pagkakita niya sa ako, gigakos jud ko niya og nihilak siya. Ang maldita was crying again. Ingon siya nga, "Are you here to stop the engagement?" Engage? And to my surprise, ang iyang family was smiling to me. They didn't expect daw that we know each other. Mommy was so worried kay unsa daw kaha akong reaction and she was shocked when I said that Ara is my student. Yes, kami ang i-arrange marriage. My dad was expecting me to call off the engagement. Kabalo siya na I don't let anyone meddle my life. Gusto lang jud sa akong tito nga i-try. Now, second year na siya and I am so ready to retire kay mag-focus na ako sa business namo. While siya, continue sa school. Dili dali ang tanan. We had minor arguments like magsugod na sa tutukan ko niya ug magtinutukay mi. Mo smile ko siya ha, mga na na siya nga, "Pangita ni mo eh." Motubag pug ko, "Noon sa ka?" Then motubag siya nga, "Maglagot jud ko sa imong nawong." Then motubag ko nga, "Ganahan man gani ako mga exes ani." Moingon siya nga, "Ay, sige, gusto ka ganahan ko nimo? Hala, magbulag ta para ex na pod ko nimo, unya ganahan na sab ko." Yan na siya ka crazy. Ug moingon siya nga, "Gwapo kay si Daniel, tapos pangit kay ka." Then motubag ko nga, "I love you, gwapa kay ka, baby." Then moingon siya nga, "I know, malas lang ko kay pangit ka." Prangka jud kaayo siya. But she always say pangit to me. But, lisod magpadako og uyab. Moingon siya nga, "Maglagot jud ko sa imo." Motubag ko nga, "Ano man?" Motubag siya nga, "Buutan kay ka. Feel na ko pag mag-uban ta, ako ang demonyo." Mokatawar ako ug moingon siya nga, "Pero mas nawong kag demonyo." I've never been this bothered sa akong itsura kay I know na ako itsura, pero when the words came from her, feel na ko tama siya. Niabot sa point na gipangutanan na ako akong mga kumpare if I am really a bad looking. They just laugh and they all gave me mirrors sa ako ang party. Our wedding is this coming January. I will send pics if my queen will approve. Kay her words will forever matter. She's 19 and I'm 25. I'm not her sugar daddy, but she's my baby. Ladies and guys, mao kana ang confession nga gikan sa usa ka professor sa may Davao. Og dungan tag-ingon og sana all.